Dili tanan gyud anak sa Ginoo. Kay dili tanan nagasunod sa Ginoo. Naay tao nga nisunod sa yawa. Kabalo ba mo unsay golden rule sa Satanism? Unsa may golden rule sa Satanism, ma'am? Wa na mo idea. Paminaw ninyo. Ang ilang golden rule, simbahon si Satanas. Paminaw ninyo. Okay. Ang golden rule sa Satanism, ako na lang Tagalog o Bisaya. Gawin mo anong gusto mo. Ibig sabihin, ikaw mahimong Lord. Pag kita ang nasunod pirmi sa itong kinabuhi, you are serving Satan. Pang walay magbuot sa imo ba, nak, simba ka ron. Kay mo na'y gusto sa Ginoo, di lang kumay. Ay, sayang ra ng panahon ng simba. Daghan ba na sa ito karon nag-serve ba ta kay Satan? Marami kita mo angkon ba? Somehow, pero giingon sa Bible, dili ka pwede nga mo serve og duha ka master. Tinuod ba? Pasabot, kung kita nag-serve sa Ginoo, sometimes mo serve po ta sa yawa, dili ta tinuod nag-serve sa Ginoo. Gusto ba ta madtog langit? Pero ang problema sa ato, dili gyud panglangit atong ginabuhat. Dili siya panglangit. Dili man ka kasunod didto kay tungod buutan ka, wala ka kapatay, wala ka ka-rape, kay dagko ng sala. Gamay o madako nga sala, maka-impierno na siya. According sa Romans chapter 3 verse 10 na ang tanan nakasala, walay tao nga matarong. Og sa Romans 3:23 na ang bayad ang tao nakasala, tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Pasabot kitang tanan tungod sa sala nahilayo ta sa Ginoo. Na pagmubuhat ta og mga butang nga dili kaaya-aya tubangan sa Dios, mao nay pakig-away against ka sa Ginoo tungod sa pagbuhat nimo og sala. So unsa man na nakasala man daytan tanan? Kay ang bayad according sa Romans 6:23 sinulat ni Apostle Paul, no, si Apostle Paul gikan siya sa persecute og Christian, tigdakop. Niabot ang panahon nahimo siyang Christian na ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. According sa Bible, duha ka klase ang kamatayon sa tao. Physical death, namamatay ka in physical. Ikaduhang kamatayon mao nang according sa Revelation gipadayag 21:8 na ang linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pasabot mao nang impyerno. Pag mamatay ta karon, nawala gyud tay hinulsol sa Ginoo, wa gyud ta tinuod pinaagi kay Jesus Christ, impyerno gyud padulngan nato. Maski pag mayong ko gusto ko moadtog langit, dili na paraan para maadto kag langit, but only pinaagi lang kay Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Maski pag mayong ko, oy active man ko simbahan, pero ang purpose sa isang pag-adtog simbahan dili day si Jesus. Ang imuha lang kaugalingon kay para tagaan kagalawan si mama, para makita ka sa ubang tao nga nagasimba ka, dili day tinuod. Ang ginatawag na sa Bible og hipokrito. Dapat kita nga mga kasala tanggalon nato ato ang pagkahipokrito. Na moingon tag murag dili nato kailangan ng Ginoo. Ingani dili nato kisabay tao nga angko na hipokrito, di ba? Kisabay moingon na hipokrito gug. Sugot mo na. Diba dili, pero makita na sa itong kinabuhi, hipokrito ba, ngani, dili taganahan mampo. Pero patanawag Facebook, pila ka hours, na walay klaro, sayo-sayo sa mga babae, nga walay klaro, mga vlog na walay puro prank, na walay makuha na to. Mga salidang para lang malingaw ang itong kinabuhi, pero pagbasag Bible, kitag Bible, hipokrito ta. Murag wala na to, gikinahanglan ng Ginoo. Manay gingon, kinahanglan maghinulsol ta. Balik ta sa Ginoo, kay dili gusto sa Ginoo nga kita magantos sa kalaglagan sa impierno. Unsaon na to karon na mabago ta? Para lang malimpyuhan ta sa itong mga sala. Naa na siya ay ginatawag og grace or grasya o gift. Kailangan na lang nato dawaton. Kay namatay naman si Kristo sa itong mga saliliman na pag hinulsol ka karon magpalansang na pagbalik ang Ginoo dito sa cross, wala na. Already na naanay gi-offer na blessing na mao ang kaluwasan. Pag dili na to ni receive karon, maingon pagag ugma na ko maninuod pangalagad sa Ginoo, ugma na ko mga hinulsol. Wala na, mawala na ni kawato ni sayawa ning pulong nga nitisok sa inyong kasing-kasing karon. Dapat karon pa lang daan inyong hunahunaon na Lord, wa jud kay mahimo kung wala ka. Naa ba mo'y gusto nga inyuhang isulti karon? Kanang magpasalamat lang ko nga naabot mo kay sa wala kung gud mo kabalo nami classmate nga nag-birthday karon. So para sa ako mura siya kana ganing as blessed sa iyang kinabuhi nga gidungagan siya og another nga tuig sa Ginoo nga naabot mo ba mura mo send gani ni God nga makadungog mi sa pulong
pinagi sa inyong kinabuhi. So thank you sir nga naiduol day mo sa amo karon. So, Salamat po kayo. Ya, wala po mininyo gi pera ba? Ikaw sir? Wala. About lang po topic po nga ganinang buntag po Oo. sa ethics. sa ethics po dapat internal law, eternal law o God divine law. So mura gyapon natakil man gyapon dire kay mura na-enhance ba nila. Kaya abot nga sa kuan tong sa eternal law is God's perfect plan. So we are the God's perfect plan. So siguro predicted na siguro sa God na gitagaan ta niya ka ng reasoning thinking of being reasonable. So na siguro tay mga kuan gitagaan ta gado ka ng free will mo to kasi ganina free will para mapili unsay ang dalan natong pilyon kay kung napugos na ba siya dili kay aron makabalo siya kung kisa tong tinuod yun. Salamat kayo no. So, dili na mo mahurutanan kay kung gingon pa guys Bible kung gisulat pa daw tanang gibuhat ni Jesus Christ ng mga milagro according sa John, dili na maigo ang kalibutan ba masulat nga na po na dili na namo kaya explain tanan. Ang importante maning kamo ta magbasag Bible, basa lang yung tag Bible. Wala man may mangkon na ngani share me, wala may mangkon dili may makakwarta ni amo lang malipay ang Ginoo.